Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbat sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit.
Maayong buntag kaninyong tanan, mapasalamaton kita sa atong Ginoo sa kanunay niya nga pagtugot ka nato. Bisan sa jutay lang nga panahon, ug salamat usab sa inyong paghahinog hamubo nga oras. Ug hinaot nga kining atong pagtuon, makatabang kini alang sa dugang nga kahibalo. Mahitungod sa balaang kasulatan. Sa gihapon, kinang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa tungboy nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valiwald. Alang sa tong pagtuon karon, anya kita sa libro sa Daang Tugon sa Henesis kapitulo 2, bersikulo 4 ngadto sa 8. Atong hisgutan kining mahitungod sa Espiritu sa Dios. Ang trabaho sa Espiritu sa Dios diha sa iyang mga binuhat. Genesis chapter 2 verses 4 to 8. Giunsa man pagpadayag sa Dios ang iyang espiritu ngadto sa mga katawhan. Sa ning labay nga higayon, naghisgot kita mahitungod sa balaang espiritu ug nga ang kadaghanan kanato magmakuli nga maghisgot mahitungod sa balaang espiritu. Sa hinungdan nga aduna sila kahadlok o pagtahod ug pwede pod nga nagmatngon ang uban maong sa maong ikatulong persona sa Dios. Ug basin pod nga wala lang ang uban wala lang sila interest nga maghisgot bahin sa balaang espiritu kay lagi dili man makita. Ug kung maghisgot kita og kahadlok ngadto sa Dios, dili bot pasabot nga nahadlok ta tungod kay isog ug nga musilot jud ang Dios. Of course, musilot jud ang matarong nga Dios ngadto sa mga dautan. Apan alang sa mga taong nahigugma sa Ginoo ug kung makasala sila muhapak pod ang Dios. Pero alang lang sa pagdisiplina ug alang lang sa pagkureher o sa pagtulid sa sayop nga binuhatan. Again, magbantay kita nga dili nato mapasipala ang balaang espiritu sa Dios kay walay kapasayloanan nga available alang ni anak nga kalapasan. Si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti niini sa Ebanghelyo ni Mateo kapitulo 12 bersikulo 31 ngadto sa 32. Atong basahon kini, nagingon si Ginoong Hesus. Tungod niini, nagaingon ako kaninyo, ang tanang sala o pasipala pagapasayloon alang sa mga tao. Apan ang pasipala batok sa espiritu, dili pagapasayloon. Ug bisan kinsa nga magapamulong sa usa ka pulong batok sa anak sa tao, arang siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magapamulong batok sa Espiritu Santo, dili siya arang mapasaylo. Bisan niini nga panahon sa kalibutan, bisan ni atong palaabuton. So, kinahanglan nga magamping jud ta og nga magbaton kita og pagtahod og kahadlok sa balaang espiritu. Ang tawag na mahadlokon nga pagtahod. Dinhi sa atong pagtuon atong ilhon sa personal ug nga sayuron nato ang balaang espiritu sa Dios. Atong sayuron ang iyang trabaho tungod kay kabahin siya sa pagmugna sa tanang binuhat o matang sa langit ug sa yuta sukad sa sinugdan. Ug ang espiritu Dios kana siya. Apan dili nato madawat ang trabaho sa espiritu gawas kung dawaton ug tuuhan nato ang Trinidad. Ug ang Trinidad, Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo, bisan og nagkalain-lain man ang ilang trabaho, apan anaa sila sa pagsinabtanay ug nga magkasinabot silang tulo sa tanang panahon. Sukad sa sinugdan hangtod karon tungod kay usa lang sila sa realidad. Dili ni silang tulo magbulag. Ang Trinidad, tulo ka persona, apan usa lang ka Dios. Sukad sa sinugdan, ang pagmugna sa kalibutan ug ang kawanangan trabaho kini sa Trinidad. Apan usa lang ka Dios sa realidad. But pasabot nga nag-uban silang tulo ka persona, Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu Santo ug nga nagkasinabot silang tulo. Sa libro sa Henesis kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa 2, nagsaysay didto nga ang Espiritu sa Dios kabahin sa pagmugna. Nagingon, sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Ug ang yuta awaaw ug walay sulod. Ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman ug ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Og dito pod sa Bag-ong Tugon, sa Ebanghelyo ni Apostol Juan, nagsaysay didto nga
Si Ginoong Hesus kabahin usab sa pagmugna ug ang gigamit ni Apostol Juan nga ngalan ni Ginoong Hesus didto mao ang pulong o word sa English. Pulong. Si Ginoong Hesus mao ang pulong. So sa Juan kapitulo 1, bersikulo 1 ngadto sa 4 nagingon sa sinugdan mao ang pulong. Ug ang pulong kauban sa Dios. Ug ang pulong mao ang Dios. Kini sa sinugdan kauban sa Dios. Ang tanang mga butang gihimo niya ug sa wala siya walay bisan unsa nga mahimo sa nahimo. Kaniya diha ang kinabuhi ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. So, unsa man ang trabaho sa Espiritu sa Dios sa sinugdan? Daghan ang wala nagtuong nga ang balang espiritu kabahin og naglihok sa sinugdan sa panahon nga gimugna sa Dios ang kalibutan ug ang kawanangan. Ug nga nagtuo sila nga ang espiritu sa Ginoo naglihok lamang kini human nga mikayab si Ginoong Hesus balik dito sa langit. Ug ang kadaghanan kanato malisdan sa pagdawat sa kamatuoran sa sa buhat sa balaang espiritu sa Dios tungod kay ang tawo man gud mahigugma nga naay makita sa iyang mga mata o naa siya mahikap sa iyang mga kamot. Sama ba sa usa ka disipulo nga si Tomas nga ingon si Tomas dili ko mutuo nga nabanhaw si Hesus hangtod nga matuslok naho sa ahong tudlo ang iyang samad o ang buhok nga nabuslot sa lansang, di ba? Nangita si Tomas og ebidensya. Ang tao mahilig sa ebidensya kay kulang man lagi sa pagsalig. Ang tao kulang sa pagsalig apan kusog og lihiro nga maghimo og bakak nga istorya nila pa radyo di baktas o marites og parte sa espiritu sa Dios. Ang tao kulang sa pagtuo. Og tungod kay espiritu man ang Dios makigsulti lamang og mulihok lamang siya sa atong mga kinabuhi pinaagi pod sa atong espiritu. Busa, ang tao nga mangita og ebidensya mahitungod sa espiritu sa Dios, kulang kana siya sa pagtuo. Og dinhi sa libro sa Henesis, kinahanglan nga atong masayran ang nagklase-klase nga mga pinulungan nga gigamit dinhi. Ilabi na sa karaan nga Hebrehanon nga lingwahe nga ilang gigamit apan usa lang ang kahulugan ug mao kini ang espiritu sa Dios. For example, ang kasagaran nga mga pulong nga gigamit dinhi sa libro sa Henesis nga naghulagway o naghisgot mahitungod sa espiritu sa Dios, mao kining pulong hangin o wind. Ug ang pulong usab nga gininhawa o breath. Hangin o gininhawa, but pasabot espiritu sa Dios kana. Hangin o gininhawa. Ug dinhi sa atong teksto karon sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 4 ngadto sa 8, ang gigamit dinhi alang sa pag-ila o sa paghulagway sa espiritu sa Dios mao ang pulong gininhawa o breath. Sa Henesis kapitulo 2, nagingon sa bersikulo 4, bersikulo 4 ingon, kini mao ang mga sinugdan sa mga langit o sa yuta sa pagbuhat kanila sa adlaw nga si Jehova nga Dios naghimo sa yuta og sa langit. Laktaw ta sa bersikulo 7 nagingon, og giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi o breath of life. Ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ang pulong gininhawa sa bersikulo 7 but pasabot espiritu sa Dios, Spirit of God. Kini nga kahimtang dinhi sa mga lengguwahe o pinulungan sa karaan nga Hebrehanon, susama lang kini sa atong kaugalingon nga kahimtang ba sa atong mga sinultian o mga lengguwahe dinhi sa atong nasud nga adunay daghan nga mga ngalan apan usara di ay kana kamatang. For example, ug moingon ka nga langgam, ingon nga Cebuano, ang imong buot pasabot sa langgam mao kanang maglupad-lupad nga nagkalain-lain ang kulor nga nindot usab paminawon ang mga tweet-tweet sa sayong kabuntagon, di ba? Langgam kana. Apan sa Tagalog, alang kanila ang langgam unsa man.
kanang magkamang-kamang nga sakit mamaak nga mudugok sa mga pagkaon, sa mga lata, sa mga tamison, sa mga patay ug uban pa, umigas nato pa. Dinhi sa atong nasudaghan man gud kita og mga sinultihan, gitawag kana og dialect, which is Cebuano, Bicol, Hiligaynon or Ilonggo, Ilocano, Waray, Kapampangan, Pangasinan og unsa pa, Tagalog. Jaog kung muingon pud ka nga Bisaya, aw daghan pud ang klase ka ng Bisaya og dili halos ang tanan magkasinabot. Parehas pud og Ilocano, daghan og klase ang Ilocano og dili pud sila halos magkasinabot. Bisan parehas tawag nila nga Ilocano sila. Ug labaw sa tanan, ang sinultian karon sa mga bag-ong tubo, lahi na ug dili na kaparehas sa karaan nga panahon. So sama ka na dinhi sa balaang kasulatan sa daan og bagong tugon. Ug mao na lamang nga dili kita basta-basta nga muhubad na lang tadayon sa base sa atong nadungog o nabasa sa Biblia. Ug mao na lamang nga kinahanglan jud nga mangayo ta og tabang ug labaw sa tanan, tabang sa balaang espiritu aron sa paglamdag sa atong mga salabutan. So dinhi sa bersikulo 7, ang pulong gininhawa o breath sa English, sa Hebrehanon nga pinulungan ang but pasabot ni ana, espiritu sa Dios. So atong nasayran nga ang espiritu sa Dios kabahin jud sa pagmugna sa tanang matang sa sinugdan ug labaw sa tanan diha sa pagbuhat sa Dios sa unang tawo nga si Adan. Again, bersikulo 7 og nagingon, og giumol ni Jehova nga Dios ang tawo gikan sa abog sa yuta o gihuypan niya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Ug sa Hebrehanon nga pinulungan kinipod nga pulong kalag o soul, ang but pasabot ni ana tibuok nga pagkatao. So sumala sa bersikulo 7 sa atong gibasa nga ang mamugnaon nga trabaho sa espiritu sa Dios nagbunga kini og usa ka buhing kalag nga gikan sa abog sa yuta ug gikan usab sa espiritu sa Dios. So ang formula mao kini: inumol nga abog sa yuta plus gininhawa sa kinabuhi o espiritu sa Dios equals buhing kalag o living soul nga mao ang tao. Busa og kung wala ang gininhawa sa kinabuhi o espiritu sa Dios, ang tao magpabilin siya nga abog sa yuta ug patay. Ang espiritu sa Dios nga gitawag usab nga gininhawa mao ang naghatag sa kinabuhi sa Dios. So kinahanglan jud nga dili nato ipadaplin ang balaang espiritu sa Dios ug labaw sa tanan dili pasipad-an. Hinuno takos siya sa atong mahadlokon nga pagtahod kay basin unya bawian hinuunta sa atong gininhawa. Dinhi pa lamang nagsaysay na kini nga ang tao dili siya Dios ug dili siya angay nga simbahon o ludhan o yukbuan tungod kay walay kaakuhan ang tao ug nga binuhat lamang ang tao ug gawas pa nga ang tao gikan lamang sa inumol nga abog sa yuta. Gawas pa niana ug kung wala ang gininhawa sa Dios o espiritu sa Dios diya sa tao, patay na ang tao daan ug abog lang kini ug ang abog usab dili makabati. Sumala sa bersikulo 19 sa Henesis Kapitulo 2, giingon didto nga ang mga mananap gibuhat usab sila sa Dios. Ingon nga mga buhing kalag, living soul. Kaparehas kana sa giingon sa bersikulo 7 nga ang tao nahimo nga buhing kalag. Apan wala kita mabasa nga gihuypan sa Dios ang ilong sa mga mananap. Ang tao dili Dios, okay? Apan gibuhat sa Dios ang tao labaw pa sa mga mananap ug nga aduna kini pinasahi nga relasyon o responsibilidad balik ngadto sa Dios nga naghuyop sa mga buho sa iyang ilong. But pasabot nga ang tao pinasahi sa tanang binuhat sa Dios. Apan sa makausa ang tao dili Dios. So si kinsa man ang nagsulti nga pwede dayigon og yukbuan ang tao? Wala. Tungod kay binuhat lang ang tao. Inumol gikan sa abog sa yuta o gihuypan sa Dios sa espiritu sa Dios. Gihuypan sa gininhawa sa kinabuhi.
ug bisan gani ang manulunda gisultihan si Apostol Juan sa manulunda kay mihapa siya sa tubangan sa manulunda. Nag-ingon na manulunda, magmatngon ka Juan nga dili magbuhat ni ana, ako masig ka ulipon mo og sa imong mga igsuon, magsimba ka sa Dios Juan. Ayaw ko yukbo Ato ka na makita sa Pinadayag Kapitulo 19 versikulo 10. Apan ang puntos mao kini. Simple lang kini. Paminaw, walay tao nga makapasanto sa tao, o walay tao nga makasasala nga makahimo sa usa ka tao nga santo. Kay ang tao gikan sa abog, ang Dios lamang ang may kagahom nga makapasanto sa tao nga iyang inumol gikan sa abog sa yuta. Bisan kinsa pa ang imong hinganlan diha nga tao nga tinuboy pud sa tao, bisan na og taas ang iyang ranggo sa relihiyon o pundok, wala ang tao kagahom o wala ang tao katungod nga mosanto sa usapod ka tao, kay parehas sila nga tao nga hinimo o giumol gikan sa abog sa yuta. Ang buta dili pwede nga mugiya sa usapod ka buta, di ba? Ug sa laing bahin kining gininhawa o espiritu sa Dios nga makahatag og kinabuhi, kabahin usab kini sa sugilanon mahitungod sa panahon ni Noah, sa panahon sa lunop. Ug ang trabaho sa espiritu sa Dios dinhing tungora mao ang pagbawi. So unsa man ang trabaho sa espiritu sa Dios sa panahon ni Noah sa lunop? Again, ang tanang matang nga may kinabuhi nga gihimo sa Dios, nakabaton sila og kinabuhi pinaagi sa gininhawa o espiritu sa Dios. Okay? Apan tungod sa kapungot sa Dios, sa mga dautan gikuha sa Dios o gibawi sa Dios ang iyang gininhawa o espiritu gikan sa tanang matang nga may kinabuhi. Gawas ni adtong mga nakasakay sa arka ni Noah. Sa katuyuan nga mahinlo ang kalibutan. Ug mauto nga ang tanan nga wala mo sakay sa arka ni Noah, nangamatay silang tanan. So kining pagwagtang o pagbawi sa gininhawa o espiritu sa Dios, nagpadayag kini sa kapungot o kaligot-kot sa Dios sa mga makasasala. Ang Dios muhatag, ang Dios mubawi usab. Apan kining pagwagtang o pagbawi sa gininhawa o espiritu sa Dios gikan sa mga buhi, usa kini ka paagi sa pagpanghinlo o sa pagbag-o sa iyang binuhat. Kung sa teknolohiya pa kana, nag-reset button ang Ginoo, nag-reboot ang Dios sa iyang computer. Di ba sa teknolohiya, sa cellphone man kana o tablet o computer, unsa man ang advice sa mga technicians diha nimo kung maka-experience ka og lagging, nila pa nag-freeze ang computer screen o nag-hang up ang cellphone o nag-frenzy ang screen. Ug unsa pa na diha nga technical problem nimo, unsa man ang advice sa technician o sa mga mukhang experts, moingon ang technician o tech sabi nga i-power off ang imong cellphone or tablet o computer, i-press hold nimo ang power button aron mamatay. I-restart after 10 seconds or 5 minutes, maulian ra lagi ng imong cellphone o tablet o whatever. Bitaw. So, sa panahon ni Noah, nag-reset button o nag-power off ang Diyos tungod sa kahugaw sa kalibutan, tungod sa mga tao nga badlungon, mga makasarili. Hapit na pod mag-reset button og utro ang Ginoo sa kalibutan. Wala lang ta masayod kung kanus mag-general cleaning ang Ginoo. Dito pod sa libro sa ikaduhang Samuel, Kapitulo 22, sa kinabuhi og kasinati ani Haring David, tungod sa hugot nga pag-uban og pagbantay sa Dios alang kang Haring David batok sa iyang mga kaaway, gipakita sa Dios ang iyang gahom pinaagi sa mga linog, pinaagi sa makusog nga hangin ug makusog nga ulan, kilat, dalugdog ug kangit-ngit aron sa pagluwas kang Haring David gikan sa mga kaaway. So unsa man ang trabaho sa espiritu sa Dios sa panahon ni Haring David? Ang mga linog, bagyo, kusog nga hangin, kusog nga ulan, kilat, dalugdog ug kangit-ngit, gi-provide kini o gigamit kini sila sa Dios ingon nga proteksyon alang kang Haring David aron sa pagtipig sa gingharian ni Haring David, sa katuyuan usab nga mapurnada
o mapakyas ang mga plano sa kaaway. Ug sa kinatibuk-an na sinati ni Haring David ang Espiritu sa Dios pinaagi sa gitawag nga gininhawa ug hangin, breath and wind. Naglihok ang Espiritu sa Dios alang kang Haring David pinaagi sa kinaiyahan. So sukad sa panahon ni Noah ug sa panahon ni Haring David gigamit sa Dios ang gininhawa ug hangin diha sa kinaiyahan nga may katuyuan. But pasabot nga sukad sa daang tugon ug hangtod karon nagtrabaho paghihapon ang Espiritu sa Dios ingon nga gininhawa og hangin. Busa dili kita angay nga matingala sa atong mga kasinatian sa kinabuhi ug mga panghitabo ilabi na sa atong panahon karon. Mga panghitabo sa atong palibot ug sa kinaiyahan. Kining tanan nagpadayag kini sa lihok sa presensya sa Dios, lihok sa Espiritu sa Dios diha sa iyang kapungot bakaha kana o pagdisiplina kanato o pagkorehir kanatong tanan. Busa mga igsoon ko higala, tuuhan nato, tahuron nato ang Espiritu sa Dios uban ang kahadlok. Ang Espiritu sa Dios sa kinatibuk-an, siya mao ang Espiritu sa kinabuhi, sa kabag-uhan, sa kausaban ug siya ang Espiritu sa kalimpyo ug pagkamatarong. Dalaygo na ngalan sa tungboy nga Dios, magampo kita. Gamhanan ug balaan nga Dios sa tanang binuhat sa ngalan sa bugtong nimong anak nga si Ginoong Hesukristo uban sa balaang Espiritu. Salamat sa imong paglugway sa among mga kinabuhi bisan na sa among pagkamalapason sa imong mga pulong ug mando. Jutay lang ang among nasabtan mahitungod sa imong pagka-Dios. Apan nasayod ug nakakita ikaw sa sulod sa among mga kasing-kasing ug hunahuna. Tabangi kami diha sa imong among pagtinguha nga masimba ikaw namo ug makaalagad kami uban ang kahadlok ug pagtahon sa balaang nimo nga Espiritu nga dili makita apan buhi sa kanunay nga naglihok sa among mga kinabuhi nga may katuyuan. Dalaygon ikaw sa ngatanan ang imong ngalan lamang Ginoong Hesukristo ang mahimaya sa kanunay. Amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan ng mga kaigsunan, alang kaninyo nga walay higop pang kaibado, kung hain kita niini na nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opus sa Dirlete. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpanginahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang na ato nang nasinati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga na kaninyo sa mga butang nga gikinahanglan na atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag Just turn